Matod pa ni Solomon, King Solomon, diri sa atong unang pagbasa, kaila ba mo ni King Solomon? Anak ni Hari David, mao ni ang iyang successor. O niya, batanon pa kay siya, teenager pa, nahimo ng hari. Motong naingon siya, di man ko kamaong muda aning dako kainging harian, mangayo ko sa Ginoo. Yung Ginoo sa may mong pangayoon, yun siya tagay ko kaalam. Kaya di ko kamaong muda, naana niya tanan, bahandi, gahom, o kaning gitawag og dungog. Pero di siya kamaong muda. Perting lipayas Ginoo, gitagaan siya kaalam. Nya mo na niya gisulti ni Hari Solomon sa atong unang pagbasa. Iyang gimahal ang kaalam, labaw sa bulawan, labaw sa plata, labaw sa maayong panglawas, labaw sa kinabuhi, labaw sa kahayag, labaw sa maayong panagway. Labaw gyud sa tanan ang iyang pagmahal. Lingiyay mong tupad. Hingna, gimahal ba nimo ang kaalam sa Dios? Gimahal? Wa. Oh, klaro kays mga naong. Yaon sa maning kaalam sa Dios, mao ni ang iyang mga sugo. Ang sugo sa Dios mao ni ang wisdom of God. Wisdom. Unya ang sugo sa Dios dili muhaom sa atong tawhanon nga panabot. Pero pariharag resulta. Mas nindot paganig resulta. Nangandoy tang daghan tag kwarta. Nangandoy ta nga maayo atong panglawas. Nangandoy ta nga dili ta mga matay. Nangandoy tang dili ta masakit. Nangandoy ta nga mapunan pa ang atong mga bahandi. Di ba? Kisa may wa mangandoy ana. Kitang tanan, apil na ko. Nangandoy ko, mahalin unta ni mga slots. Nandoy ko nga mudaghan pa ang mo donate nato. Pero ang pamaagi nga tawhanon lahi sa paagi sa Dios. Kung sa may paaging tawhanon, tigom gyud. Kurala gyud ang imong bahandi. Ana, butangig CCTV, butangig barbed wire, aron way makakuha, aron mudaghan siya. Tigom gyud, tigom. Panalipdi, butangig security guard. Naagi mo pugos og sud ipapusil. Mo na ato. No. Lingi ako na imong tupad ang di mo lingi way kaalam nga Diyos nun. Lingi ha, naay kural inyong balay. Mutan ako no, naay kural. Pasabot, ana, imong padaghanon, imong bahandi, tigom yun. Kining atong simbahan, naasad ni kural, naasad ni nagbantay. Pero ang role sa nagbantay, aron muable sa kural. Mo na ato. Ang role sa atong kural, aron maampingan ang lugar sa simbahan. Pero atong gihimuag dakong agianan ang atong mga silingan. Nga mas dako pa sa ilang agianas una. Mas nindot pagyod. No? Karon, sa inyong pagpangural, maayog agianan inyong silingan. Basig hapit din nakagi. Pero nindot ganig agianan sa inyong pagpangural, congratulations.
O niya, kung ang inyong koral muabli sa gustong musod, congratulations. Pero butangan ninyo, beware of dogs, no trespassing, private property, aka na. Patay juga diha. Napakoy nakitaan nga koral, mura man to gikuan, gibutang sa Facebook man siguro to. Gibutang dito, no trespassing, private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again. Pati yun gini ay. So, ayaw ana ha. Unsa may pagis Ginoo para mudaghan ang batanon ningon Lord, unsaon ako maangkon ako ang langit. Ingon dayong Ginoo, pag binuutan, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pagkighilawas, tahura imong mamagpapa. Ako naman ang gibuhat, Lord. Niya, kumusta man ka? Daghana kay kong kwarta, Lord. Pero gusto pa yun ko nga makadawat kong langit kay wa man ko matagbaw sa akong kwarta. Ingon na yung Ginoo, usa na lang dong, buutan naman day kay ka. Sige, paulis inyo, ibaligya tong tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan ngadtos mga kabos nya balik dinhi sunod nako makaangkon kag langit. Nilakaw ang batan-on nga masulubon tungod sa iyang kadato. Di siya ganahang mamuhi sa iyang kadato. Kamo musunod mo sa sugo ni Jesus na ihatag ang tanan. Kinsay mo sunod, taas ang kamot. Ang di mo sunod, maimpirno. Dili mo. Dili. Kinsa man day niyong sundon. Ang yawa nga nagsigig tudlo na to, tigom yun, tigom. Ha? Mo inyong sundon. Mo nang niingon si Jesus, pagkalisod sa dato, pagsulod sa king harias langit. Masayon pas kabilyo, paglusod sa lungag sa dagom. Ayaw mo paghunahunag dagom ka na para itahi. Pero pariha sa tingali, doon ako'y nadunggan na explanation ka na ding dagom or needle's eye, mao kuno na ang agianan sa camel, padong sa ilang turel, murag inana. Gamay ng agianan, niya kurba man ang camel. Ang camel kuno, kinahanglan kuno muluhod. Muluhod ang camel, una makasod. Muna imugi siyang tangtangan sa tanan niyang karga. Kaya kung naa siya'y karga, digid siya kasod. Mao na explanation ang butinood ba na? Okay ba na? Pero pwede sad ka na yung dagom na itahi. Kana bang moingon ta, lisura sa danag palisiya ng kumpanya, agim sa taglungag sa dagom. Kaya ka na magong dagom, ang lungag ana, dapit lubot, lisod kayo tanawon. Inigana ni mo silo, lisod kayo pagpasod. No? Kinsa ninyo din makapasod paghilos dagom, taas kamot. Ako din, ako kakita sa lungag sa dagom. Unsa may kahulugan ni ini nga ang gusto des Ginoo para mudaghan ang atong butang buhi na kay dili ang butang nga imong gitigom dili mao'y tuburan sa bahandi. Kinsa may tuburan sa bahandi? Ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo hinungdan nganong nabuhat ang tanang butang. First chapter sa Gospel of John, walay butang nga wala mahimo kung dili pinaagi sa pulong. Ang pulong sa Dios maugyo'y tuburan sa bahandi. Muna pag-ingon ni Pedro, ang matod pag-edre sa ito, ikaduhang pagbasa, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab. Muusisa gina sa atong kinabuhi. Sabot og musupak taana
Wa gid tay kalipay. Kay ngano man ang tuburan sa kalipay mao ang pulong sa Ginoo. Wa gilain. Sige. Pangita mong taong kasigig tigom o kwarta, bulawan o unsa diya bahandi nga malipayon. Pangita. Naaga ni ipresentar na diri nako. And I will prove to you na di na siya malipayon. O unsa may timailhan sa malipayon, dili nang magsigig katawa. Unsa may timailhan sa malipayon, kanang di gyud masuko. Kalitag lingi imong tupad niya, ludi ang naong. Lingi ludi, tutwip, ana. Nya di gay masuko, kana malipayo na. Pasabot ang kasing-kasing ana puno sa kalipay. Yang anong malipayon siya, kay wa siya ni balyo sa iyang naong, wa siya ni balyo sa iyang lawas. Ang iyang gibalyo mao ang Ginoo nga nagsugo higugmaan ang imong isig katao. Muna ang asawa nga malipayon, di gina magyaw-yaw sa bana. Ang bana nga malipayon, di gina masuko sa asawa. Wala. Away nyo mga naong. Kusmod kayo. Ikaduha nga meaning, gipakita ni Kristo nganong pabiyaan niya tanan, wa gidetay ato aning kinabuhian. Gitudluan lang ta ni Kristo, biyain na kay di man sad na imo. Di na imo kanilang akong tingog, kanindot pa ni gahapon. Hangtod pagkagabi pag misa diri, nindot pa man kay kog tingog. Hibuong ko pag-announce na ko dito, dayon ng panihapon, daghan magayon tao diri. Aksyon naman ko pagaw, nako nga, ano man wa ko hilante, wa ko giubo, wa ko gibati nga lain. Nawa lang. Pagsaka na nako diri, sa akong kwarto, alas 11 gabi, din adyan ko katingog. Nako iugom ko ni luya, ugom ko luya, gargol ko kasin. Paghuman, tuog, Lord, maintag mo gawas ni akong tingog ugma, misa ra ba ko? Sus, pagmata na ko karon, din ang maginoon mo gawas bisag gamay. Pagbasa na ko sa gospel gabi, nakaana din kong, tinuod good Lord, ang akong tingog, dili ako. Dako-dako na biya kong nakulikta ning tingoga. Maura ba ni hinungdan ning tingoga nga nasikat ko sa social media, pero di man din ni ako. Yan ingon din Ginoo niya, kakaton na ka. Pwede na nako kuwaon imong tingog, kuwaon ko na imong pananaw anytime, hasta ng imong paglakaw-lakaw, kuwaon ko na anytime. Pwede inigmata nimo, paralyzed na ka. Pwede inigmata nimo, buta na ka. Anytime. Muna ayaw yung pangangkon. Yan ingon ko, sige Lord, akong i-commit, din adjud ko mangangkon. Yagi pahinomduman na ko, Ginoo, tanawag unsay nahitabo sa dihang gibiyaan nimo imong trabaho, gibiyaan nimo imong uyab, gibiyaan nimo imong mama, imong papa paralyzed, pagyud imong maguwang paralyzed, imong gibiyaan kay misud ka sa seminaryo, unsa may nahitabo karon. Muna ako mga nisod sa kung una-una ba, karong buntag, ingon dayon ko, Lord, sa tinud-anay, hasta among balay, wa to'y bintana, nga tarong, sako na to'y gibitay ato. Pero karon nga napari ko, nakahimo na kong mga balay, sobra na 200 ka balay ang akong natukod o na-repair. Isa tanawa, di ba napilo-pilo? Daghan kayo. Yan na kay balay, nakuha. Yan ka na, padayon na. Yan katong imong uyab, imong gibiyaan. Kumusta naman? Naku, daghan kay mga babae ron, nangita nako, Lord. Magsigig dool nako kay magpa-picture. Tanawa, di ba? So, nakamurag yung duha, magkuyog-kuyog sa imong uyab niya, pa-picture-picture, saan mo? Karon,
dumugo na kas mga babae na ko bitaw Lord no. Wow, ka nice. Di ba? Di ba niingon siya diri makabaton mo og mas daghan pa. Kasagaran magpa-picture na ko mga babae man. Sa una, lipay kayo ko ang akong uyab mo paraig nako. Kana bang musikit-sikit ba? Nindot ba ya kay paminahon? Ana, karon ay sos mga babae musikit oy batan-on og tiguang lain-lain lagbaho ala sikit. Paduol pag maayo, dool pa. Hasta ko na mga galisod nagkupot sa silpon, silpi tapader kurog-kurog pagkamot ana. Sikit yun, sikit ana. Nindot ta sa doon. Magkabuang ko kog hipos akong kamot. Kinukwentaon, sikit na kayo mo, kuhan man, sikit man o tanawa tungod as pagbiya na ko niya karon akong mamagpapa akong gibiyaan, ako mga igsoon daghan ang muhatag na kong pagkaon, daghan kay mo care na ko, daghan kay mo paderon sa pamahimong kinahanglan no? Daghan no sige maganing pangimbitar Luzon, Visayas, Mindanao abot pa nga to laing nasod kamo mga online parishioners na ipipila ninyo pader ari sa deres Canada oy ari sa deres Australia balik kami deres US pader nako bahala na mo diya di lang sa kong balik adi basin sad makabalik ko ngandoy ba kay di care nindot no niya katong di ako bangkos una magsige man sa kog ihap atong kwarta magsige kog kwintag kwarta. Pero di gito na ako pwede isuod sa bulsa bisag 5 tabos. Di pwede isuod sa bulsa. Ako tong gibiyaan akong trabaho. Acting na ko atong assistant branch manager. Pagbiya na ko ato, karon nga napare na ko. Oy, minilyon ang musuod nga donasyon o kolekta. Pwede yung isuod sa bulsa. Kaya ako, manakay ako, may mukupot ana. Pero kay naanad man ko, nga biyaan ning tanan, gibiyaan ako tanan mo na ang kwarta nga minilyon atong na share din his parokya ngadto sa mga estudyante nga dili ka eskwela sobra na 500 ka mga estudyante ang akong napag-graduate sa college sukad ko na ordain pagkapare daghang natagag bugas di na maihap pilay atong napa-ospital pilay napalitan atong lungon karon ganing bag-o natay gipalitag lungon haron mamatay adi aron malubong sa mama ilingay mo tupad ina gusto ka palitag lungon nagpasalamat ang minatay salamat pa dir palitan ko ni mong lungon na sa di malubong kay dili ka bayad sa minteryo ato na sang gibayaran ngano man tungod kay mibiya ko niining kwarta gipalabi nako ang pulong sa Ginoong nag-ingon ihatag na tanan ayaw pagtigom ana nindot ay kayo dili gini mo resultag gubat di ni mo resultag away di ni mo resultag pinatyanay og labaw sa tanan dili ni mo sangko sa impierno musangko ginig langit. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na, sugod na tagpamaligya ron. Ing na, sugod na tagpamaligya. Niya atong ipalit og slot tanan. Kay gamito na nato, sugod karong buwan sa Nobyembre, ato nang tukuron ang mga balay ng mga gubaon kayo. Mga 61, at least 61 kabalay atong tukuron basta daghan sad mo paliton nga slots daghan pa gyud mo grasya gatusan o labaw sa tanan langit non nga kalipay manindog na ta